Hello guys, part 3 na ni guys. Please subscribe, comment lang sa lagi guys. Kapit na ka mag-grade 6. Ano daw mag-grade 6 na July? Next year. Tanawa ko dong. Ang ali dong kay Gabriel ni Shanshan. Shan no, rasan shan no. Gabriel ba ma-upload ko sa isa? Lagi mo ko na rabot swerte hindi. Lumulog yan po. Yeah. Sa July ko mag-grade 6 ma. Grade 6 na. Grade 6 na good siya. Kapit na siya mag-high school. Yan, guys, school na sa Matanaw. Oh, sa Matanaw please. Ganahan siya. Pero dakong skillhan dito sa Matanaw. May mismo pa. Makoy L. Wala, high school. Kasi mga Magpedikad di ko diyan, magbulak dito sa kanto no, yung mga agi. magkakatubuhan dito. Kundi mamaklay ka pes nimo. Tres ni mama. Ada pizza Matanaw. Ano mo siya? Ano may malaki? Tuwak man sa akong nabot. Ano may pedicab maramang Dayo kay tuwak. Nangasal kasal sa kuliwan. dawa. Akala sila ba kaswagan mo yan ang tagikan. Kaswagan mo. Dito man nagipanganak sa kaswagan. Iman. Oh. Sila dese kay Buwan. Naglinsod margi kag sirado dira. Gawa si Bibi Saysay. Oh. Wala pa magawa si Juan. Wala pa. Ang ulap din. Bukan mo ni. Bunta di mo ni. Di pa lagi ng mga anak. Oh, ano gibot mo? Ang ulit lagi. Tabon mo ba Ay! ano? Admit na, admit. Wala magkakapila nag-ingest. Excited. Excited kayo. Anong uli ay, huwag yung mga anak. Hindi lagi na mga anak. Siya ako'y kabuhat. Huwag pa na, na-influence pa na. Magi kaon. Ano na kauna? Uy. Piti ka ron ako ron. Lolo. Eh, piti ka ron. Na. Ogo. Ah. Oh, tanawa. Ay, abri na po. Mag dito mo na gusto. Wala ko kaano, hindi kaano. Pag-update ni mo ni daghan kay i-update 3 GB. Sila ding. Kuhaan ka na guma katong kuhaan. Guma nga. Interview. Alinat lang. Naton ra. Hindi na lang tatlo mo. Ay, tuyat lang niya. Di sila na ding. Ikaw na lagudlay. Mang naipit mang gud na mang kay natuklod ni Heidi pero dili man na mabri na. Nagmabri maumod ang bata. Umod. Ay, di maabri. Uy, na kung sa ambi. Dali ba? Abro ko di gutom yung mga anak. Wala man yung hikot dali na. Ano ito higit ka tong kahoy? Ang kahoy dyan ba? Saya. Na? Ano? Nagreklamo na.
Kanay sir, ay kalimot ha. Upat ka side ni, mo ni balay-balay sa pas mo sa kusog ha. Kana na mabungkag ni siya, hindi na to napungkagon. Madugay, mingon ta na madungog na to, di ba? Ibukat na tiil. Dili na sa bukat ng tiil, kung dili wala na tayo kusog ha. Labi na kanang magkabasa ha. Ay, hindi na kanilay. Oh, hindi na. Ali, Taon mo ito dili. yung saon man na in town. Ay, Dili na dito pikas. Dili. diha na. Nya, kabalo man mo tanggal imong anak. Iyam lang paon. Wali, si Jimon kayo. Dito sa Ay pikas. kinamable, pero dito sa likod, di na sa kable. Isa ka tuha. Ibutang na to likod. Hindi na, ano sumot asa. Dili man masigo na. Asa dito na, matutiyog ko. Mga bataan, sulod, mugawas. Apo, guys, sige. Sila able. Naroon sila sa bintana, mga ninaw nimo. Ay, ganun di ay. Ganiha pag yun na in town, sulod gawas, sulod gawas. Ako may tiglak. Duble. Ina po, ilak na ha. Ilak na biyaan ra. Umulong ako. Ako po. Oh, tanawa. Unali na lang na dayon, awa. Awa, tara mo nagbugang-bugang nga. Tagi po nagbugang-bugang. Dili, manabunala na ako. Yan ka naman ha. Wala na. Ay, abre. Alagay. Wala na, guys. Wala na dong. Coke na lang yun. Suki. Coke. Wala na kayo. 10, 20, 30, oh. Oo. Nara, manggod ang laklay, oh. Pagka na lang ni Silay, oh. Ha? Amo din na. Yo ha? Ayo. Ayo. Look. Lagi ng rep. Nabit na. Hindi ko makukunti kami na guys. Kung may cake ko. Kailangan na lang ko eh. Magbuka na yung dito. Okay, yung concentrator mo. 25. 25 po. 23. Di ba yung nakaboy egg, yung mga sudanon do? Oh, ayun din. Sudanon, uy. Kilawon. Ganit. Ito lagi panitan. Ah, din. O mo na yung ano mo panitan. Oh, gani na ako pero di ko magkanon. Gusto mo ka? Oh, gusto ko man pero di ko magkaon o kanon. Okay? Kasabot ka. Masusa kami sa... Napoy say mangitid. Hi. Tumba ka. Say, matumba ka na. Matumba ka say. Okay, ready? 3. Blub. Ay, pangalawa. Tay. Hindi na mo. Uy! Baon man sila sa gawas ka? Napalo sila budget na ganyan. Op! Oh! Laro na kay kadra. Sige, tago. Hilaw, ay bang, pansit canton ko nang boiled egg para mas lami nga imong sa kanang kutsilyo ng boiled egg sunod lami kay na bang murag may noodles. Isa pa yung order. Unsa? Kapit sa dito. Hala, unsa pod pansit canton? Ipaano sa Palit sa itlog ko itlog. pansit canton hating. Kwarta. Bili na cellphone. Kwarta akong giingon. Okay?
ay pag... Ako si Angela. Mawala kay sabon humot, ma. Dali na ko di ba? Dali na ko manalit. Wala na may sabon sa balay. Naman. Atras gamay. Nadrang remote or ikaw lang luda kay doon na kasi natin. Okay. Yan na lang. Kami na besal. Ay, gabihan na po. Makuha na. Naya, briyas yan. Ko ba? Gawas na po. Hay, ginoo. Una ba ninyo yun? Ano man to ako patitan ko ng boiled egg? Ang bata. Batalay. Kata. Mama, ang parang ang bibig. Hindi nga lang si Aide. Ito magkakay ang maang bibig. Parang ang bibig. Ang boy ka, ang connection padulong guys. Pila ni ma? Aide. Tanan? Meron sa bata din. Ino ko ng duha ka bata ko. Uy, Hanggang. Gero gamay. Gero gamay. Irog gamay. Ganata. Pagkagamay. Ako pansit kanton, dili na ako mag-boiled egg. Pansit kanton na lang, nagigut. Taganiha katong taga Turel to pa. Ito man. Turel buntag sayo. Oh, Pinagana nila. Dito na lang ko sa balay. Sa Katong pagbilin ako ma. airport. Sila kakuan, isa ka Airport. Taga airport dito sila. isa ka barangay. Nasakyanan? Ito na lang tawag ko sa balay. Kaming luwang sa isa. Nang lutuin na lang ang pansit kanton. Balik dito itlog. Ayaw na, pansit kanton na lang. Thanks. Oy, ako ay na ba? Ako ay nagigibok sa ibuha. Kaya bandre nga sa kabuok rin ilaw to. Nawalo kabuok lang naman. Yung sama ng Pwede sa gawang lang tao. Bakit naman? Pati yung inigang, tapos Si ba yung giganga? niya ang digos karon kating inita. Hindi ko. Mang, pagdali mang kay Murag, Gito. sobra raman takadaghan ma'am. Uban na sa gawak. Hindi pa bulat. Nananagi mo support yun ba? Ano ba? Hindi ka na. Wala ba? Ako yung ba, nagkampag ka mapotre, wak ko yung mabantay. Uy, kadaghan pa ninyo may bantay. Kung saan mamuduli? Wala. Mamuduli, asan naman itong? Oh, Bililo pa yung tao. bakit mo nanakaw? Dito rin lang sa Pinan. Yan ang tanan. Oo. Wala bigay. Ma'am, matay. Mudili po niyo. Ha? Yung bro, isali ko ko pa lang po. Madali lang. Isa lang kabuk mo bantay. Mano katong mga alsahon no, nakay kauban mo. Naatay po. Naatay so. Assistant ba? Nasugo. Adre lang sa gawas.
Upan naman mo. Wala lang tanong. Hindi man na Duha, yung tama na. Iba na sis. isa lang yun. Pwede lang isa. Ako pa sa gawa. Tabangunan baka ng mga ano, puno na na. Sumna ko na yung isa. Kaya isa. Ituok na ako nila. Oh, iwas kuan ba? Komplikado. Komplikado ba? May uban nga mubog mga panutok ba niya. Itong muli. Mabitaw nga nag-video ko. Oh, Uy, ay, ako may tibigin siya, sir. rin siya. Nawa kong trabaho. Wala, isa na sa Kay depensa. allegation nila nga, allegation nila nga inana. Bali di mo yan. Nagkatawa na ebidensya, sir, no? Nabali dito dahil. Nagawas na po ka. Ah. Ama na tumangli. Pagulat tayo mo na, basing karon ako Lo, ron. lo, lo. Dilit na ako magbayad. Sige na lang. Ang kagabit mo. Tapoy ko. Nagagigong. Tapoy mong ganit ko. Kapariya to. Mag-module ko, may cellphone lang ka. Na. Wala na, bagsak na ang orason. Huwag ko nagrason. Wala na, wala na. Rason nang da. Wala na, Rason ba na? wala na. Wala na lagi. Wala na, kaya ay Wala na nag-usap. lagi no. Ay nagkito. Sagi to. Sige. Wala na, pildi na lang yung orason. Wala na. Wala ka rin ginagyan ng tela eh. Wala ka rin ginagyan ng wala. Sorry. Kasi kabalo ate. Ha, play. Uli na. Uli. Ay, babae ko. Wala ka ba? Ako talaga. Ay, paano tayo ng the Philippines? Kisay, bayang na tayo. Digimon! Pag ako, ikwalot din na ikwalot sabi, tayo na, todo Katong ganina buntag. Diyos. Panawa, namunot na. Wala na. Ay, yun, lagi na. Balik pa na sila. Try. Domingo. Balik pa sila ka? Ah, Try nila. 5 days ra. Sara ka bang nagpailot? Wheelchair naman ito ma. Minsan din, may para dili kayo hasol. Pero alalayan, mamlako naman sa edikan naman siya. Umag na to, umasunod na aglaw, makabantay ko. Lakaw lagi to, ah. Ha? Nagahan ko niya isa karaplano, gusto mo lakaw ko. Alakaw na lang da, prada. Pinagihatag nila. Pinailan sila. 1K. Ang bata ka. 1K. Nagay na akong tail sa ubos. Hindi na akong tail lang sa ubos. Kita na ako sa ikan. Sino ko nito, no? Salsa na. Mamiri. Ama na? Ano ba day? Oh. Bigat lang ka lang pag-ipatay. Siya Tay, ginagawa ka itong blab blab blab. Ate, ang sawa. Nagili sa diri kanina, pagbalik na ko. Hindi ka kabalo. Si Papa, to si Papa, ni mo ka, mama, akman. Kumabalik ka Dapat pati. kabalo ka, Barmon. Umangit pa. Hindi ka kabalo, mali ka. Matutoy na, patutyang, tutoy na. Sige na Tutoy na, mo. tutoy. Dadder, di na mo tutoy dyan. Paminaw lang, pagbaytay.
katabi, atong niluto dire. Ano to, Mang? Udon, hindi mo muna ito. Lugot. Kami ng bawal, be. Hindi ko na ko yung Sa manito na. Anlok mo ka. Ano nga ng bawal ka? Mga yato na, ate. Mang, nakakuha, nakaluto na ka. Abi ng bawal ba? Ugaw man eh. Abi gani, kayo gasa na to. Limpyo kong tarong. Anong way ugaw? Ah, Ubay, ubay. Ubo. Peter Bading. Ubang na bading. Nakita naman o. Ano ko bahawag ka? Ang nakahay din o sa babi. Kaya po. Kaya buka-buka. Nakabalos ko. Nakabalos man ko. Nakabalos man ko ha. Nakabalos man ko ha. Papi matay. Wow! Papi matay. Unsay irog. Daya mo na. Ito ba na? Ito na. Pagdali, ah, ubay. sige. Sabli ko na sa mong dagway mo. Ano pagpasa karon ha? Karon na ma. Isa ta maligo ha. 1 2 3. 1 ron. Ikatulog adlaw pwede na. Martis na kung si Bernis. Bernis na lang kami. Isa ka na. Martis. Pwede ako sa ibis, pero Bernis na lang na eh. Pwede po dyan, guys. Pwede po sa balog. Pwede na lang. Ay na nakalito. Ulang na ito. Isa ko mga bagbits. Nakalaman. Sa unang. Basta do. Kana kay kung sa sakyanan pa na umahuli. Dito katisting nga na do nga over kanang full body. Ay sa una sa pag. Pero ito ramen dito. Kanang char lang.
Sir, okay na. Ayun na. Jesus name, ayun na. Thank you. Yan guys, muna ko kilo guys. Thank you for watching. Bye-bye.